Welcome to Channel 2. Karon atong basahon kung masolbad ba imong problema karong semana ha o dili. Okay? So kung sa nga problema, kwarta, love life, sa nga problema. So kung sa nga problema, masolbad o dili. Okay? So, mag-shuffle na taog 1, 2, 3, 4, 5 cards. So ang atong tubag dapat is yes or no ra. Okay? Why maybe? Okay? Sige, shuffle. Shaggy, shuffle po. Ay, shuffle. Open, sa so good. So, first or last? Gusto nga, para kuan. Why lalis. Open. Back. La page of swords. Beta sa sunod. Left or right? Right. Masulad ba or dili? The Magician. Next. Masulad or dili? Or inverted, baliktad ng 4 of wands. 4 of stars. 4 of stars. Kani. Next. 5. Saka, yes or no? So, yes or no? So, asan yung kauna ito? Kauna ang inverted. All inverted. Not all. Upat ang inverted. Baliktad ang upat. So, sara ang dili baliktad. So, may tatag numbers. Yes or no? Numbers 4 and 4 is 8. 8. So, what's the connection between connection sa 8 sa imong life? Masulbad ba nga problema nimo? Usa nga problema, daghan kag problema. Kung usa nga problema nimo, usa ra jud ko. Usa nga problema nga dapat nimong una nga masulbad. So atong kutanan usa nga problema, ang problema man jud na para siya kanang disabled, nga mura kag nagyapas nga something can be scheduled times man ni. Nagyapas nga bayron nun sa man ni. Or tao nakagiapas usa nga problemahan ni masulbad ba ni siya kani siya it's a ang cards pa ni show. So kuan daw specify kung unsa nga problema na kaya ka problema na usa nga dapat nimong sulbaron una kay mura nay naka-disabled nimo may magiapas 5 of stars. 5 it means in the middle. So ang tunga nga problema usa man manay nasa imong tunga sa imong uto, ang tunga sa imong nahuna, nasa imong nasa imong ginuhuna. Manay imong unahon, so masolbad pa na nimo or dili. Kung shuffle ha. Shaggy siya shuffle. Penta sa una. Bakit? Hala, thrilling. Hala, thrilling. Thrilling. Sini ha. Tanaw. Ganyan kay komento. Ala. Fairness. Inverted. Baliktad. Duha ka baliktad o duha ka dili. Duha ka baliktad. Tulo di ay taka po eh. Tulo ka baliktad o duha ka dili baliktad. So, ang imong giapas nga problema masulbad ba o dili? So, 7 o 7 o 6. 7 o 6. So, July July 6. Isa nasa July 6. Kaya ba mo sa naadi ha? So, ang question, masulbad ba within that, or before that date? 7. Basta 7. Something to do with 7 or 6. Masulbad ba daw? Kita ang cards, mga numbers. 8. Numbers 8. Gusto man niya 8 na sa ito, diba? So, this is maybe pa man kailangan pa mo ka magpokpok mag-work harder para mag-work harder para ma-abstain nimo kasi ang card nimo kay kuan naglibog pa di siya katubag og yes pa or no kay di pa siya matawag signs. Knight of Wands pyramids shuffle balik okay tulo yes or no maybe napaka sa maybe tulo pa ang ipakita duha dapat yes or no. So, kanis butasan number 2. Number 4. Number 1. Number 5. Open. And the last one. Ang last one ha, manay ang tubag. Pizza ha.
hardships lagi ko. Usa ka magkuan. Kapag hardship, kapag usa nimo usa sa tubag. Yes or no man ha, last tubag. Justice, justisya. Sa ni inverted na justice. Sa man 11. Inverted mo sa maybe. So yes, maybe, no. Invert ang maybe. M-E. Me, you. Klaro, di siya tubag kung masalbad ba nimo o dili. Ipatriling ka ay, wait sa shuffle tabalik. Hindi siya matubag. Pahirapan ka jud ka. Wait sa una sa ha? Yes ba or maybe? Open. Maragod ko, strength ko no. Kapag kuno masalbad mo problema, kuna kay strength, kuna kay prayers, Ace of Cups, prayers, strength. 8, inverted. Kay imong kunong strength is getting baliman ang imong strength, imong power ni mo, imong strength, imong lakas. Nabalik kasi kapoy ka, so you need prayers to answer. Gigaydan pa ka una. Sa ha? Kung sa ka answer, it's kung you should be prepared. Strength, prayer. High Priestess. 2. Maybe pa ka. Iparelax pa ka una, Laki o babae, iparelax ka una kung sa tubag. Wala. Kung iparelax ka una kay it can be. Ito na ang hakating last na card. Yes or no. Masundad ba? The devil. The devil. So inverted ang devil. So meaning, 15. 15. Ng the devil. So baliktad. So after your kanang mga trials and kuan. So July 6 or something to do with 7 and 6. So na deadline, so nagkagapas the devil. Ang negative ni imong nagian, yes, the answer is musulbad nimo. Yes, ang tubag is yes. Kay inverted the devil. Inverted kuan. The negative, di ba? It's all black. All black. So imo nang ikuan, i-invert nimo nang kuan, yung balihon, yung baliktad. So you can see the star. And in fairness, ang sungay is dili naman siya kuan. It's kanang, the horns natugka na kagsungay sa imong pinaabot tay sa tubag. Pero yes, it's kuan. Masalbad ang imong problema. Pero hang on there. Relax. Have strength and prayers. Pero yes, ang tubag. So, maot to. Okay.